Sa temang Sharing Meals, Shaping Souls, inisitibong gihimo sa Tungawan Distrikto nga mga kaigsunan ang pagpahat sa panalangin pinaagi sa pagkaon dinhi sa Limanon 2 Primary School, San Isidro, Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Sa Limanon 2 Primary School, Barangay San Isidro, Tungawan, Lalawigan sa Zamboanga, Sibugay, gihimo ang feeding program alang sa mga subanin nga mga kabataang estudyante niadtong ikasiyam sa bulan sa Disyembre tuig 2024 nga adunay temang Sharing Meals, Shaping Souls. Kini nga programa giorganisar nila Pastor and Mrs. Sunny M. Hernando uban sa suportas ang maong kalihukan dili lamang nagdala og pagkaon apan apil usab ang mensahe sa gugma ug paglaom. Sa pamulong ni Pastor Sunny M. Hernando, usa ka retiradong pastor sa Zamboanga Peninsula Mission, iyang gibutyag dili lamang ang tiyan among busgon kundi apil ang kasing-kasing. Kini nga mensahe nagpasabot nga ang kalihukan usa ka oportunidad nga makapahat sa pulong sa Dios ug makapadasig sa espirituhanong kinabuhi. Kini nga area Limanon sitio nagakinahanglan og mga kaigsuonan nga dedicated magbuhat og initiative para ang mga kabataan nga naa sa pinakaubos nga kahimtang matabangan nato sila mapakaon sa insakto nga pagkaon og sa pulong sa Ginoo og ang mga ginikanan maedukar kung unsaon nila pagpatubo ang ilang mga kabataan. Usa-usab sa tumong ug tuyo niini, kini nga inisyatibo usa sa mga nagsilbing pultahan nga makapahat sa mensahe sa kaluwasan, ilabi na adunay ipahigayon nga evangelistic effort sa pagsugat sa unang bulan sa tuig 2025 dinhi nga dapit. Ang feeding program nagpahinumdum sa tanan nga ang gugma ug pagpakabana alang sa uban mao'y labing bililhon nga gasa. Puno sa kalipay ang mga ginikanan ug mga miyembro sa komunidad samtang ilang nasaksihan ang kahulugan sa maong kalihukan. Natapos kini nga puno sa mga pahiyom ug paglaom para sa umalabot. Nagpasalamat ko nga naay daghang mga maayong kasing-kasing nga gipadala ang Ginoo. And then morning naani ang Sharing Meals, Shaping Souls. So dili lang ang ilahang tiyan atong busgon kundi ang ilahang kasing-kasing diha sa kamot sa Ginoo. Bililhon kaayo nga bulhaton ang pagpakitag pagtagad sa uban o sa ato nga mga katawhan aron pagbalik unya ni Kristo langitong puloy-anan atong maambitan. James Tagapan Maglangit alang sa MISPA Live News and Commentary.